Hi, hello mga kabisdak, niya na sa mga atong sugilanon karon kung ako ang pasultihon. So sugilanon sa usa ka babae nga nagngalan og Brenda. Problema sila kay giatake iyang nanay. So abi nila og sila magtiayon ang hinungdan sa pag-atake. Ang kolektor di ay kay daghan kay notice sa disconnection para sa ilahang balay. So bani ko niyo sa pagpaminaw sa kung ako ang pasultihon. Kun ako ang pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunagoy kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musiga. Kung ako sa pasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun ako ang pasultihon, tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga mohamok sa kinabuhi sa tao. Kun ako ang pasultihon. Hi! Hello mga kasama. Kinigapan ninyong Kuya Joel Bensi, kauban sa kong mga partner, Randy Tayad o Ariel Mangkaw, mangumusta kaninyong tanan. O sa tanang mag-eksunan mga kasama, awhagong ko kamo nga mugamit yun sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated, sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap, SED Celebrity Beauty Soap o Gugon Herbal Capsule. Mga produktong kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama, ang atong magtatampo karon pinadaso sa kababae nga nagpatago lang sa ngan nga Brenda. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay galaan, atong magtatampo si Brenda. Kini akong problema, bahin ni sa among kahimtang sa kong bana, kay ang tinuod, sige magud mig-away ani niya, hangtod nga naapektahan ang akong inahan, ug kun nganong na problema ko, ingon magud ini ang mga panghitabo. Pamela, igalaw ang katawan, Pamela, 2, kumimbot ng ganito, Pamela, 3, parang kilikiliti, Pamela, 4, gagayahin ang F4, isayaw mo, galaw, galaw, Pamela, dang, tadadang, wag nang sumakit ang ulo nyo. Ay, taon. Papahuwaya na sila. Ngano di ka diha, oy, nikalantara man ko diri. Dili ba? Ang puto ko ipasabot ba? Papahuwaya taon na itong mga silingan, day. Gusto sila papahuway. Pero, puto sa iyo taon. Saba, okay ka diha. Hilom na to'y, oy. Buntag o taon. Di na ron din katog. Wa na sa tuhak ka diha. Oh, para ni mo. Kaya mo kay trabaho magabi eh. Pero kanang ato mga silingan, puro sa work from home. Noon sam taon kay. Wala sa ito magabi. Adlawa na ilang katog. Unsam na sila, mga ungo rin na sila. Ay, oh, tak-taka lang kay. Mabito na yung mga ungo, partok ug madlawan, unyag magabi, murampa, mangitag mga biktima unon. Nastilan, ni mo kani adtor na Brenda, kani adto, kuya kay bisursuroy kagabi, kay daghang kay abat, daghang ungo, pero karon ang mga ungo, mamakwit na oy. Mamakwit nga naman. Oh, sila may mahadlok, maglaroy-laroy magabi eh. Kaya nga no, daghan mo kay mga adik, ha? Kanang mga adik, daghan mo kay na. O nya, ang mga adik, di na man ang bilag ungo. Porbidang badlok ba na? Basta timingan ka, o nya, makasuyop ng mga adik. Ay, mapabuang-buang ka, ang ungo malugusan, oy. Ano, anak di ay? O, ano, bitaw na, ha? Mao na nga, nabitaw ko yung kailang ungo. Wato siyang kanang mangunay silingan, ha? Pero, tungod sa nagtabo niya, hapit siya malugos sig adik. Uy, may retire sa'yo, eh. Retire nga naman. Kay dili ko no magsilbi ang iyang power sa mga adik. Dili mahadlok nila mga adik. Mas sila pa kino mahadlok sa mga adik. Mao nga, nagminus na karon ang ilang mga ungo, ha? Minus na kuno kayong mga ungo ron. Wa na din sa syudad. Pero, ngano din naabot ka, ana? Unsa day connection, oy? Nga ako nagkanta-kanta ramang ko diri. Unsa day labot na ako sa Ay, ungo? mauganing ibadlong ti ka, ha? Kay, naapataw yung mga katuog day, eh. Nabahala sila, oy. Unsa sila magbuot na ako? Uy, sila bitaw magkanta-kanta na sa ila mo, badlong bagod ta? Baday, hilom di ay pabilib sa kang kanahana kada. Kasi pabilib. Pabilib ng imo.
Abi kay pulos man ang mga babae ay nagpuyo diya sa tapad, mga call center Yeah. agent man na sila, magpabilib kunuhay ka. Hoy, pagtarong anay mong pagkatao ha. Tingalid na, piti ka ron. Bahala ka niya. Sige, kanta niya bayo. Ha, bantay bitaw nauwa ka na kung na polis Maria. Nganong mga riman ang mga polis? Tungkol kay reklamo ka kay sabak kay kaniya. Sapa-sapa ka. Unsay ngan? Ambot ini akong bana. Ang lain mang noong mga tao ang gihuna-huna. Ako noon nga iyang asawa, wagid maghuna-huna na ako ug naunsa ko. Paita. Ako lang siyang gipasagdan, oy. Unya to? Ngano ka, Brenda? Wala ko kasabutan na akong bananay. Ngano man? Muragi naman siya mudapig na ako. Kung doon ay mga angayang desisyonan, wala ko kasabot. Di na siya pareha sa unang banga kung unsay yanong desisyon. Tando kay tando lang ni siya. Karon lahi na gyud. Ay, kaya ni mo. Sa una no ako, Brenda. Ana man yun ang kinabuhi. Di man tanan natong gusto matuman. Kay timan niya, di lang kay ikaw mo ay doon ay hunahuna. Daghan mi. Og imposible kayo nga dili magkasumpaki ang inyong mga desisyon. Pero lahi lagi gyud kaayo ron ay, uy. Aw sige lang makakita ra niya ka tan-awa niya. Ay, ni mo. Di man guna siya pareha sa ubang banagod nga musabay kung unsay gusto sa asawa. Ay, nauna sa. Mo lagi na akong giingon ni mo. Nga ang tanan doon na lagi kausaban. Mausa pa man gani ng naong sa tao, nga lisod na kayo, kanapang batasan. Badanay, uy, nagparehas man lang munay. Sige lang, di pa ko ninyo masabtan karon, pero sa umaabot, makasabot rabos akong gibati. Nagkaingan ko sa akong kaugalingon, nga wa ba ka ko sa buti ani nila, kay murag sila ra may nagkasinabot. Unya to? Oh, di kagikan day. Sa? Matod ko diin kagikan sa iyo kanlakaw. Gipukaw ta ka, pero wa ka ni mata. Ako na lang nilakaw. Mao gani diin kagikan. Dito kong doktor. Doktor? Ano ka? Saman, doon na sakit day. May girbati ka niya. Ha, Brenda? O sige, gibati ni mo. O sige, gibati ni mo. Ikaw may batig naong. Bugal-bugalan lang tani mo. Kanang maglipong-lipong ko. Murag lain kay akong paminaw. Mao to nagpa-check up ko. Nya, o sige po, doktor. Stress ra ko nun ni. Nagyon sa mga doktor. Giristahan ra ko. Nya pagkahuman giingnan ko nga di ko maguna-huna og kanang di ko maguna-huna og maayos problema ba kanang matuog sa kuno kog sayo ug ang pinaka-importante nga akong buhaton kinahanglan nga moadto ko og layong dapit kanang Japan, Australia, America. Kinahanglan gyud kuno nga imo kong i-tour. Sige, amo ba? Sige, na. Karon na yun? Wow, ha? Asa ta maadto dong? Sa tamo mo tag doktor dito mo laing nasod. Unsa? O magpasikan opinyon ta. Much ito'y tuo kong makatuon na bukidon. Pwede mo na to'y. Unsa pre? Uy, kadako guday nimo problema pre. Asawa pre. Na? May dawa ko sabot sawan ko. Hay, anak yun ang mga asawa pre. Nay usahay lisod kay na silang sabton. Nay ka nang akong asawa ay. Mabuang ta usahay. Ay nga mo day, unsa man problema anay mo sawa pre ha? Mulakaw ka, di katugtan. Kasaban ka. Unyaw ka na rastas bay. Yaw-yawan ta. Kay sige lang kung lubog bay. Kas kang paita. Oo ba pre? O pre oy. Mao nang usahay ingnon ko sa akong among laki nga kanang kami niyoon duha ra gyud ang kapaingnan. Complete o finish. Kana kung makasawa kag babae nga buutan kayo kugihan, niya inampuon, mao na sila gitawag og complete. Complete? Oh, duha ra may kapaingnan kami niyoon pre. Una complete, ikaduha finish. Ha? Nang finish kayo. Kay katawa pre. Finish kayo ha? Oh, finish oy. Dili finish kada ko kay finish ha. Daghan ba ning paagi ng finish pre? Lagi. Unsa glasiyaban nga complete? Unsa may kalainan ng complete o finish pre? Complete finish pre. Mao lagi nay makasawa kag buutan kaayos tanan unya masinabuton, mapinanggaon. Mao nay ginaingon nga complete. Mao ni siya complete? Mao nay siya complete. Unya ka ng finish? Kanang kami niyoon naman. Kanang maminyo ka og asawa nga
Bungangira? Bungangira kay sugarol, gastador, aw, wala na, pinis ka. Abugot sa ito ito. Ikaw ba? Ayaw ra gusihig away ng bana nimo. Ha? Mapuno gani na magmaadyo ka. Layasan ka gyud. Layas, good town. Ako pa man gani mo bira anak padung sa gawas, kaya ako nang palayason. Pero lang ana. Basin usa lang niya kadlaw ani. Mahinganga ka lang. Ngawa na day diha imong bana. No, di ko na mahitabo, nay. Kay og iyan ang buhaton, asa man kuno siya paingon, nga wa man siya kadugo nga taga dinis atong lugar, taga Mindanao may kaliwat ana. Mo nga di gyud na mulayas ang panuhak bisag unsaon nagpalayas, nay. Taba ka di ay. Kanang imong problema gamay ra kay na. Di na parehas akong problema. Ha? Unsa na imong problema, nay? Sus, Brenda. Kini nga akong problema. Wa ra nis kumingking sa imuha. Mas may pangkatapusan. Napay bayranan. Pero na akong bayranan, wago katapusan. Utang man na imong problema, nay. Mo gani. Mas may man ang imuha. Kay kuan man kamura. Masabot man na ninyo. Kini nga ko lesog ay sabuton. Kay lain maning tawana. Maningil mang daan. Mangisog pa. Niya unsaon man pagkasabutan. Ay, nay, sige lang, nay. Ayaw ka balaka. Kanang mga maniningil nimo, mapulan ra na. Mapulan na. Pagtsudo eh. Kanang imong problema, okay ra na. Kay mabayran man na nimo. Kining ako, kay bisag unsaon ko na akong bana, wa man gini ayo, nay. Adi ay! Huwag yun kay ayo! Tay! Karoon na kami ingon nga wakoy ayo. Pero kani adto, mura ra kong ito ni mo nga udsay mo isugo mo tuman ego ha? Nya karon, di na ko mutuman sa tanan ni mong gusto niya. Mauna nang wakoy ayo. Kay wa na bitaw. Oy. Ayaw mo na pag-away, oy. Dili. Sana na ninyo. Napuno na ko ani mong anak nay. Aw, kung napuno na, ni awas na. Sus, Mariusep, oy. Pagtsur mo di, oy. Brida. Kay bawa ka bang unsay pasabot anang letter M sa main? Wa! Wadi ka, pues sultihati ka. Murag, dili ka butuan ning mahibaw ka. Kung unsa, nga mao man ni imong paborito. Unsa lagi? Money, ha? Kwarta. Sige, bring mata, ha? Dungog kwarta, sige ring mata. Ha? No, kwarta bayhana ka? Hilom diha ay. Nya ni bawa ka unsay W sa woman? Wa! Ang W sa woman kay withdraw! Wow, siya mata. Wow. Ano pa'y pinawaw? Sa abtika mo basta kwarta na, no? O diya, withdraw, has kang abtika di mo panuhaka ka. Now, diyo kang kwarta! Hilom ay, ang tao ugway kwarta, lupig pa'y giatay anak. Mao nga ikaw, ayaw pag ihas-ihas diha nga punuhay, wa ka magkinahanglang kwarta. Hilas ba yan mo? Sige malagani kang pang-loan. So di anti ka ha? Kanang men, mo na'y problema kay namong mga babay. Mangutana kag ngano? Ha? Mangutana ka bang ngano? Pangutana daw yun ay panuhaka ka. Tungod kay kanang men, na ugtas na mi anak kay menstruation na namo, menopause na namo, sa laktod nga pagkasulti, minatay kang dako. Sa! Bida sa dibo, eh. O yun sa magad mo. Ha? Unsa di mo muhunong nga ng inyong away? Nay, muhunong na ko muhunong ni mo anak, nay. O ganang muhunong man ko, nga wa pa may stopper. Ay, Ay. Ang di mo muhunong, no? Panglayas mo din, eh. Gadala mo samok. Panglayas mo. No, nga nung mulayas man ko na, kanitawan na may palayasa, Okay lang yun ni mo. Kini siya, nay. Mo ipalayasa kay ako. Hindi siya may nagkupot ini. Dili ako. Dili ko mulayas. O dili sad ko mo layas. So, di mo manglayas. Pues, ako'y mulayas. Nanay! Unsa man? Di gyud mo muhuno kay mulayas ko. Unsa man, mulayas ako. Ngano di mo maningog? Mulayas sa bag ko, tingog mo. Nay, ayaw ka bala ka, nay. Dili ka mag-inusara. Kitang duha ang mulayas. Duro ka mo raman. Ibili ko nyo dili. Kuyog daay ka na to eh. O, nay. Dito ka pasagdan eh. Na, ayati na. Uy, way ayong pagkalayasa. Muraratanig na malhin. No? Pagpuyo mo eh.
ikaw no? Ah. Bisag unsaon ba? Tunok gyud ka alang nako. Adi ay, tunok ko pa rin mo. Oh, Oh, surti ka. o gusto ko na nakasulay ng tunok ka man. Swerte ka kay tunok maka ko nimo. Buti pa subot. Awa pa ka matunok. Hulma pa lang daan nga matunok ka. Pero ako, sulti ati ka. Dugay na kung natunok nimo. O karon pa lang ha, tanawa. Ha? Gikong green na ng tiil na ko kung natunok ko nimo. Hilom day. Baday, nausab na gyud ka. Kasi nausab ha? Naong rin mo ang nausab. Ha? Gipausab di mo. Pero yung batasan, day, wag yun mausab, day, ha? Maulgyapon. Nawong kag kwarta. Agilo mo! Oh, nay, nakakadiha, nay. Ah, Sabihan na, yan, nay. taon. Narakas luyo. Kundi mo mohon ng anang iyong away, no? Basig ka mo'y makaingon nga nung mamatay ko. Nay, Sige, padayon mo. Gusto man ka mong mamatay ko dali. Ha? Tuwasan ninyo na yung away. na- Nay, nay, kalma lang, nay. Kalma lang, nay. Kalma lang, nay. Ipakasan ako, gikapoin ako. Kamugoy makaingon nga nung mamatay ko. Mamatay gani ko, kagon, tagod mo. Ayo! uy, Morning ba ni Segunda Disgrasya? O ako na, nga naman. Ay, Tutuyo. gining taga RMA Lending ko nang. Kodektor ko. Maghatag ko aning notice gikan sa among legal counsel. Unya, at the same time, nag-silent po ko tig-deliver. Oh, yung notice sa biko. Oh, oy. putlanan na mo. Hasas tubig. Patay. Putlanan po. Pirmahin ning notice gikan sa among abogado nang. Kay ikihar gyud ka ni. Mapriso jud ka. Bangas ka. Nay? Unsa? Mananita pa. Nay, ano lang Nay, mo tilay? Sinanay, atake! Nay! Nay! Mao ni among problema kay giatake akong inahan. Nagtuomi nga kami ang hinungdan siya pag-atake, pero naasay laing bahin sa muna-huna nga kadtong kolektor sa lending. Ako gaduda ko no, ang kolektor boy nakaingon. Makihato na mo siya. Unsa mas inyong tan-aw be? Tabagi ko no ko. Unsa man og kamo ang pasultihon? Brenda.